Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Ayan. Yan po ang ulam namin ngayon. Yan. Dukot. Na kanon, sa gulag dukot guys. Yan. Bulat. Yan bulat. Yan, doon pa na itong bulat guys. Yan, tapos itlog. Yan ang itlog guys. Suka. Tapos suka. Sukang pinakura. Tapos may tubig. Yan, hello madam. Shout out madam. Diamond, pinasa ka Diamond? Kain tayo guys. Ayan si madam. Diamond. Ayan ang anak na ko. Kain niya hotdog. Ayan. Kain tayo guys. Ayan po. Welcome to my channel po. This is Eric Hilot. Ayan, manihapon na ta guys. Ayan, hapunan na po ngayon. Ayan. Manihapon na mi guys. Ayan. Apay Milo. Demon, tanaro ka ng Milo? Do. Tara ba? Ay, hindi. Oh, na to guys. Napay Milo. Napay isa. Napay isa ka Milo. Pares namin ngayon Milo. Daw, napa ba isa? Oto na pa ba guys? Napa ba? Guys, nagkutaw nag-Milo. Mapo natin ng Milo. Yan. Ayan na tayo guys. Ayan ang bulat. Itlog. Please subscribe mo my channel. Sabi guys.